Angay sa siguro natong mahibaluan nga ang Udlot usa ka parokya nga bag-o lamang gi-report nga dong milagro ang Birhen. Doon na pagani kini siya reported nga miracle nga nahitabo niadtong 1930s. Atong tan-awon kining simbahan ug ang kining mga imahen o kanang ingong triptych nga nagmilagro kaniadto o karon. Pagka-discovery ani koan ang katong iyang apuhan nang namukot kanang pukot nga eksa-eksa kanang nagtapsay itapsay ang koan ng nanay ko. Unya nakuha siya sa pukot 3 times. Primero iyang giiksa pagbalik sa dagat kay wala sa kibaw unsa lang siya ba. Ikaduha iksa na pod siya sa iyang pukot. Mo gyapon. Napod. Pag ikatulo nakuha gyapon nagsige na lang siya. Ngano man ning kahuya nga maoro man gyapon ni masakay sa akong pukot. Iyang gipadaplin niya sa daplin sa baybayon. Pagbalik niya iyang nag-iksa ang pukot. Nakakuha na siya isda. Pagkagabi sige sa istorya kay bulungan man tong kahuyan akong nakuha. Pagka kadlawon ningon ang asawa. Loy, nagdamguman ko unsa makatong kahuya. Pag ngadto nila ilang iukab. Sirado man. Apan wala pa ni siya ang latawan sa Birhen. Kan pa plain pa. Nag-anam ang ugawas. Una ang yang naong. Sige naman siya padamgo nga. Birhen siya. De los Remedios. Pag abot sa gira, gidadaas siya sa amang tiayon. Pag kahuan sa gira, nagbuhat na sila o pilya. Nituon na gid sila ang mga tawo na dili. Kay gani na ay tigulang sa diri nga silingan sa simbahan. Medyo bungol-bungol pero kumasugdan ni mo pa-relate naingon gid siya nga usa siya sa mga nibitbit anak kaniadto panahon sa gubat nga maor ginay ilang gamiton kon muhupo na sila daplin sa ilang sa daan nga agian sa mga Hapon. After the war, so ang kanigo diring upper portion mao ni na gitawag nila evacuation center nila din Ano sila manago din Then pag linaw na katong liberation na naghimo silang chapel din na. Diha ra man na siya gipilit sa bongbong atong sa may altar to preserve it so gipa frame na nako siya aron di na gid matouch bitaw kay nagkaanam na siya og ka-fade. Kadtong gamay kay connected na siya sa story gihapon na ng triptych kay sa dihang na-erase na ang naong sa Birhen og hinikap sa mga tao. So doon na day babae nga gipadamgo dito sa Bantayan Island. So naay connection ang Bantayan Island ug ang Udlot. Sila gihapon na nag-istorya din mga tao nga nagrelate sa Jesus nga gipadamgo siya sa Birhen kay di na makita ang iyang naong. Nangayo ang Birhen og image. So naay popular kaayo nga sculptor daw sa Bantayan kaniadtong ginganlan og Mabinoy Carabio. Mao'y naghimo anang image gipahimo ni Jesus sa Menyoria o gida dinhi sa Udlot iyang gidonar dinhi among imahen pero tinudloan sa damgo. Unya 1974 the small image na puto siya sa Putyukan. Ang half gikan diri sa may tiyan ngadto ibabaw gid. So di na maklaro yan. Di na maklaro kuno na murag nabula na siya. Ang ila lang pod kay gikonsulta man daw nila ang pari kaniadto sa Bugo nga si Padre Christian Noel. Nya niingon ra man daw ang pari nga dili lang pahilabtan kay there's something unusual. Murag gitabangan sila sa Birhen kay atong panahon na grabe man ang kalisod. So ni dagsa din niya ang katong puka shells nya plus makakuha pa gyud sila atong mga mahalon nga kinason ilang mga pukot sa dili pa daw nila ibaligya ibutang daw tong kinason sa altar magtawag sila pare pamisa daw din sa gunso na diri ang misa nyo giingnan sa ang pare sa Bugo ni Cardinal Rosales kaniadto ipaatiman na lang yun diri kay himuon na lang parokya. So 1980 6 years after gihimo gining parokya. Kato nga milagro mao to ang giingon nila nga una kunong mga panahong milagro dinhi sa Udlot. Aside sa milagro sa ilang Birhen ni atong 1970s nga gistorya ni Manang Lina, nagmilagro sad usab lately ang Birhen nga ania karon naka-enshrine sa likod sa Udlot nga simbahan. Pagsugod gyud katong na-discover ang Birhen nga dunay manifestation kadtong pagkalunod sa Princess of the Stars nga ang mga tao man say nakadiskubre nga nagluha ang Birhen. Unya gani ako wa man jud ko nituod diretso. Dili niya tinuod niya katawaan niya ta.
So nag-observe sad gihapon ko, no? Pero ang dili man nimo kapugnan ang mga tao sa ilang debosyon. Wa may nagdilian ng debosyon. Kahoy na siya. Kahoy. And it's still manifesting from time Yes, to time. niya amo ginang gi-check ganin na siya kay napuno naman na sa agay ay ang iyang likod niya. Pero katingad na lagi nga no, lagi nga dito ko sa Cebu niya naglinog. So ang naka-discover mga balikbayan from Australia. Diha sila niya ni-testify gid sila nga they saw. And this, nakita gid sila nga. Yun siya, the first time I saw manifestation like that, no? Niya ingon siya nga sa una di man gid kuno siya mo tuoy mo na kaya pa mo gid siya kakita. So kadto kuno siya naman gid mismo nga nakita. Mga higala, mubalik ang kabilin human niining gamay nga mga mainumdum.